Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Maski gangit-git ang langit, may gala na pas Dr. Kagapi gihapon. Ha? Dili katulgon lang inoon kay kulang tulog basta tigulang may gala pastilan. Daghan na yung kagbation bang sa una baliwlaon lang nato ba? Ha? Madtog party, way katulugay ha? Pagkabuntag, trabaho. Pero sige lang, pag duka-duka. Ha? Pag tigulang na may gala, daghanag yun na yung bation. Karoon lang ko ka-realize may gala nga nag-abot po ko sa kong edad nga kuan. So, unsa gyud problema sa tigulang may gala? Ngano man gyud yung daghan magita bation? May yun akong papa sa una may gala nga. Kana pa sa magtigulang na ka. Wa naman kay ambisyon. Ha? Kung naman ka, satisfied na ka sa imong gidawat. Kung sa'y nahimo nimo, bingon man ka nga, gihimo na ako tanan. Di ba? Sa magtigulang ka. Pero, ang sabayan ng satisfaction may gala kay di man mawala ang ambisyon. Ha? Ang mo ambisyon pagdagan, mag-jogging, pastilan, Santa Cruz Digos. Diyan na. Unya, mo sunod po ang pagkatapol. Tapol kay kapoy man kay maglihok-lihok po kitiguang gud kagud nya madala po ka sa istorya sa silingan nga tiguang na ka ayaw na og pamugos ha usay po bisig na pagug kay lasking pagug kagamay mo na lang po ka tiguang na bitaw ko bahala na mao na yung problema nato sa tiguang may gala kay nga no halos tanan mga sakit dito man magsugod sa katapol na to. Kapoy exercise, kapoy inom tambal, kapoy suri-suri, kaya kanang suri-suri may galapit yun na dako ang factor sa atong kinabuhi basta tiguang na ka. Kung dili ka suri-suri, depression na yun ba? Digang kay kamunaunan nga di sayang itong gihimo na ko sa una. Ano ba? Ay imong evaluate itong gihimo nimo sa una nga palpak. Karon pa manggawas ng mga ingana ba? Mga dili pod kay moingon ka nag-regret ka nga imong gihimo nga mali, pero mag-regret ka ba nga gianhin unta na ako to no? Mao ginay problema sa tiguang. Ang pinakadako yung problema gyud kay manulod ang sakit. Bantayanan, high blood, diabetes, arthritis, sakit sa singkasing, Alzheimer's, unya way gana ikaon, dili ka tulog, unya daghan kay problema manulod sa utok may gala paghigda nimo, di ka katulog. Maglurak na imong mata, nabuntag na lang, di pa gyud ka katulog. Sa tanang tanan na siguro pasyente na ako may gala basta mao gina i-complain basta mutungtong na ganag sa sinta, diha na. Mao gina sa imo noy, di ko katulog dok. Unsa imo noy ay way labi ka. Unsa imo noy pag manulod yung problema sa kong utok dok. Unya kay kaning mga sakita may gala may tambal. Usaon tao na. Usay ako na lang istoryahan og kanang istoryang gabok may gala ba kanang istoryahan ako nga mingaw para makasabot. Kay dili man mudawat gyud. Wala pa'y tigulang na ingon sa ako nga mudawat na lang ko ani ako mga sakit-sakit dok. At least buhi pa ko pero wala karaghanan magsige yaw-yaw. Ya wala magitambal. So unsa gyud ginahimo sa mga niabot og 90 may gala. So pila ka libo ng mga article diha sa Facebook, YouTube nga unsaon pag-ingani, unsaon pag-ana. Sus karaghanan sa istorya ba. Ako gina silang gistudihan kung tama ba ni gipanultis, mali. Number 1, dieta. Pamaabot na kag 60 may gala ayaw na pag-dieta. Kita na kinahanglan nimo. Ngano mag-dieta man ka? Kaon ka. Para sa tong bata pa ka, walay pili, kaon. Mao gyud na pinakadakong problema ninyo gyud. Kay ayaw mo kaon ani kay namoy high blood. Atik ninyo. Sa una day sa bata pa mo. Nganong nag-high blood man mo nga nangaon mo ato sa una. Pero di ay karon pa nga tiguwang na mo mag-high blood gyapon. Ay wala lagi na siya. Mao nang gyud dagan sa imong lawas may gala.
Urag na siya automatic na sa computer ba? Nga kaning idara ni mag-arthritis ka, kaning idara ni mag-diabetes ka, kaning idara ni mag-high blood ka. Sunod kasing-kasing. Sunod na nang di katulog. Huwag ka na mukaon. Luya. Sige lang duka pero dili katulog. Mao na siya tanan. Ako na siya automatic na siya nga mosulod sa atong kinabuhi may gala basta magtigulang na ta. So ang number one nga inyong isulod sa utok yun, suklan yun ninyo ang suklan ninyo ang katapol. Kung di mo makatulog, paitaan ang, di man ko katulog ani nga. Kung man ko natulog tibuk adlaw. Nag-experiment ko ana magala. Kay tungod sa akong kabisi sa una, nasamot na gyud karon, busy gyud kaagyod. Ako itistingan nga dili ko matulog sa hapon o kaniba sa buntag. Unya, tanaw na ko makatulog ako sa gabi, dili man hinuon may gala. Bisag kung saon mo, sa kabisi na ako, madagang ko sa opera, sunod, nato pagyo sa klinik, sunod, napaito bangon hospital, daghan pagyo kay manawag, di ba? Sabi na ako nga, mabisi ko, kaning mga trabaho yung anak, makatulgon ako. Dili, no eh. Maglurat lang akong matag. Tibuok gabi ba? Makatulog ko, mga alas 4 sa buntag na. Maingon mong, mainom di kag tambal. Kana mo'y dakong problema yun na. Kaya dili man na siya natural. Dili man ang imong utok ningon nga, matulog na tasir. Dili man. Ang mga tabletas nga pagkatulog, mga manang, nagdiktador na sa imong utok. Hoy, katulog na. Di ko pag katulugon ang imong utok. Ilahi man ang utok na ito, may gala. Siya, dili man ang mabutan siya. For example, niinom kag tabletas pang katulog. Gimutan nimo siya nga aktibo pa siya, daghang kay siya ng utang. Gipublika, una-una dato ni Agi nga nagsinumbagay siya. Nasa kaway, nakayaw-yaw dito silingan. Madumduman mo na ba? Dili mo na makuha, may gala. Kay ang tanan parte sa atong utok, mag-celebrate na sila tanan, mo nang dili ka tulog. Unya ang ig-on sa sleeping pills, may gala. Kay katuramang temporal lobe. Kanang lugar na siya sa atong kanbal. Lugar na sa atong katulugon. Munang lobe na nagkuhan sa atong utok. Maingon siya nga, ay noy, katulog na noy. Muna siya ingon na. Pero ang katong parte nga nagtrabaho, saan ang imong lawas, ang imong memory, lahi man na siya nga parte sa imong utok. Dili na siya maigo sa sleeping pills. Muna siya nga, pag makatulog ka nga pinugos sa sleeping pills, mag-urom ka ba? Sa'yo, mag-convulsion pag nanguban may gala, sa'yo, mag-atake pag yun. Napoy makita nako may gala nga kanang pugsong gay nako. Kay kabalo man ko magkuangot kanang urag tawag nga hypnosis gani sa atong utok nga musulti ko sa kong utok. Pahuway na istoryahan ako ba. Pahuway na noy kay daghang ka kay trabaho ugma. O ikaw tiil. Relax na ka Ikaw legs. Relax na ka. Naon ako na akong lawas may gala. Munang psychological ko na siya, kanang hypnotic paagi nga makatulog ka. Pero lisod kayo na ito do sa inyo, kaya wak man mo kaagi o kuan good. Kanang, ako kaya nag-seminar man kuha ng hypnosis may gala. Kaya kana laging, ang una na akong purpose ato sa una nga, makumbinsin akong ang pasyente nga magpa-opera. Lisod na siya kayo. Pero kung nagtuon ka, kung saan pag-istorya sa pasyente, masugot bisag kung sa kalalisod nga istoryahon tao, mutuog yun ako ba? Kaniagi ko og seminar ng hypnosis. So, muna naghimo sa kong lawas. Pinugos na siya. Sus, kay makatulog ko, mag-urong man ko may gala. Magdamgo ko. Kasi musinggit pag yung, musinggit pag yung, kuhan, labanan. Lugis! Musinggit sa bungal may gala. Di man ko manabong. Madala lang ko sa kong igsuon ba nga sa bungiro, mag-istorya. Kaya apil man aksyon to mag-istorya.
anak, apil po kong katamo, apil po kong damgo. O, adi ko kasunod og, sabugan mga igala, wala adi ko kasunod. Pero, nadala lang ko sa mga istorya sa akong igsoon. So, ang atong utok mga igala, dili ni mo siya matunto sa tabletas. Sleeping pills, unsa pa na ihatag sa imong doktor, dili siya natural. Mao nang dili ko gainom og sleeping pills. Mangita ko paagi nga makatulog ko, pero dugay gyud. Dugay gyud. Kay sa unang bata-bata pa ko, moingon man ko sa kong utok nga, ay dong, tuog na ta dong kay daghan pa kay tag trabaho ugma, mag-opera pa tag major. Ha? Mag-opera pa tag 3 ka buok, mabutag 8 ka oras, wala po'y pamahaw, paniudto panihapon. Ha? Amo ginay sitwasyon ako sa ana may gala. Pag matas buntag sayo, makapamahaw tagamay, atwa na, opera na. Mo hawas lang ko sa operating room may gala kung mugkape. Pag humana na, kung di ba na, mukaon-kaon sa may snack-snack, tapos ano po, trabaho na po, opera kay tungod sa akong schedule, dili na ko siya matabang ba nga akong hagpat-hagpaton. Ikaw Lunes, sunod ikaw Martes. Na dili na ko makaya kay magpatong-patong naman. So, mo lagi akong trabaho sukad. Ya karon medyo makontrol na nako kay mataymigan man ako, masultian man ako ang pasyente nga. Sumbulan na lang kanoy, pwede pa man na oy. Maana na nako ba. Kay kabalo man ko nga dili na mapatungan na paglayang operasyon. So, dili gyud mo advisable kung dili mo makatulog, ayaw mo ginom og pills. Pangitag paagi. Ang isa na kong ginahimo gyud may gala, magpainit gyud ko sa buntag. Mangita, maglakaw-lakaw lang ko sa gawas ko. Magpainit ko ba? Kay ka naman ko siya, ang magpainit, mag-produce ang atong lawas og melanin. Pag humana na, ang melanin, muna siya hinimo sa atong panit, no? Mahimo siya melanin. Pag humana, mahimo siya serotonin. Kada serotonin, muna siya pagkatulog sa atong utok. Naay, makita ni mo sa butika nga serotonin. Ligya. Pero di lagi hinimo sa atong utok, atong lawas. So, dili siya natural. Di kaya pong kakatulog. Makatulog man galing ka gamay, makamata ka, lorat na po di mong mata tibok buntag, tibok gabi. So, number 1 yun na, sanoy, magpainit yun ka yun. Maski 15 minutos lang. Ang sunod ana, muna ipait. Exercise, kapoy. Ang tiguang na ka, kapoy. Pero masugdan na gani ni mo siya lakaw-lakaw, lunggot. Lakaw, madugayan ba, matingala lang ka nga. 10 minutes naman ko naglakaw, mo ko kapuya. Mawala imong vertigo ba? Mawala imong vertigo. Kanang makalakaw-lakaw na ka. Ikaduha na, mawala ng hangos. Ikatulo na, ganahan kang kaon. Ikaupat, katulgo na ka. Alas 6 palas, gabi tanaw kag TV, mupiyong ka ba? Tingala lang kang ganun. Katulgo naman ko nga sa una, tag alas 10 man ko matulog. Karon maglakaw-lakaw ka, astilan. Magpiyong na ka, wapay panihapon ba? Magpiyong na ka. Ang problema lang, kay kung makatulog ka, di na po katulog siya pagka muigda na ka. Kung dili yung kagyon mo patintala ng katulgon ka ng tanaw TV, ayaw sa pagkatulgon gani ka, lakaw-lakaw. Pero ayaw yung inom og kape. Ayaw tsokolate. Ayaw soft drinks. Kaya mao gini number 1 jud ang problema may gala nga murag mo kontra gani sa imong katulog. Pero hinuon, baski pag dili ka manghinom ani, di gyud po ka katulog. Naagi panahon nga di gyud ka katulog. So, mao na siya inyong himuon may gala. Ang ikaduha na himuon, no? Tan-aon sa gyud nimo, for example, higda na mo. Niabot na mo mga 1 ka oras og hinigda, galurot lang gyapon ang mata, di gyapon ka katulugon. Tanawa imong pulso kung paspas o dili. Number 1 yun na tanaw nimo. O kung di ka kabalo mo tanaw sa imong pulso, palit na lang oximeter kay naa ditoy pulso, basta dili gyud na siya maabot og 80. Labaw na kamo mga idaron, ayaw na paabot ta og 80, basta maabot na 80 di imong katulugan na. So mainom na mo bisoprolol. Kamong nakapakonsulta na sa ako mo nang matingala mga tagaan ng bisoprolol ng doktor para manis kasing-kasing. Pahinay na sa imong kasing-kasing may gala. Kay ang kadaghanan sa tigulang magpalpitate. Unya, mamiss man na sa ubang doktor.
Dili man na nila balih-baliho ng imong palpite. Pero di ay mo dito yung rason nga di ka katulog. Pag humana na tanaw mo imong blood pressure. Sa tibok na akong kinabuhi, may gala, karon lang ko mga naedad og 60, mga sige na akong blood pressure, buntag gabi, sige ko blood pressure kay makita na akong blood pressure na akong mutungtong sa 140, ay wala. Di na ako katulog ana. Pero bagsak ganyan na sa 120, 118, ana, lami kay tulog may gala niya presko kay imong paminaw pagkabuntag. Di man putol-putol. Kadaghanan sa sleeping pills, mainom, putol-putol. Bisag unsa na lang tingog. Makamatag. Pamatag yung kagit. So, pulse rate, blood pressure. Ay katulo mahigala nga medyo lisod yung kayo. Wag tangon nimo ng imong ipanghuna-una. Utang, kalalis, problema sa pamilya, unsaon na pagkuha sa utok mahigala. Daghang kay kong technique nga natun-an ang katong number 1 ako na naibaw-an ako na katong mag-ihap og kanang karnero. Ana abot na lang isa ka gatos karnero di pa gyapon katulog. Alangan sige kag bilang 1 2 3 4 makamata magana dili mga katulog na sige kag bilang. Pag solve og mathematics di ba? Math di ba di ka katulog. Ikaduha ituluan ko sa usa ka psychiatrist nga bilangon ang train o kaniba bilangon nimo ang mga sakyanan mo agi o kaniba kabaw galakaw o tanan basta bilangon nimo ba maglabay sa imong atubang kana medyo effective na siya may kalalabaw na gyud kabaw imong ipon kahinay man Platon man nimo siya nga malabay sa imong atubang mong katawa mo karon pero sa tinuod may gala effective kay na siya ba so bilangon nimo na siya gilakaw ang kabaw ayaw na butay kanggam kay musamot na gyud musamot na gyud kahinay mubilang ka bisag usay gusto nimo ayaw kabayo kay dagan man pag kabayo wala ay ang imong utok mag okay sige paspas man to gibilang nimo so mo na siya ay katulo na kong paagi may gala nga naibaw na ko kanong kung tigtan-aw mo og sine kato Star Wars ganing opening Star Wars nga makita ninyo naglupad ang spaceship niya na mga suga-suga sa daplin. Murag paingon sa inyo. Makatulog mo ana. Labaw na gyud kung dili mo maka-imagine na ng Star Wars may gala clouds. Dagan ang clouds sa inyong matubang kadagan na. Imagine na yung clouds. Ang una gid anang sugod anang pag-imagine na may gala kay mutanaw ka sa dagat. Kung imagine kag dagat nga linaw lang nga butang na imong tsunami. ayaw na butay tsunami, Ulay balod. Linaw kayong dagat may gala. Pag gumala, imo na yung una-unaon ang clouds, nga dagan ang clouds. Paingon sa imo. Di pa nga kaabot ang clouds nga itom-itom gamay makatulog na ka ba. Mao na siya ang technique na ko nga ginagamit yun ako kung dili ko katulog pero nagi usahay, why effect. Para gabi, ambot lang, nga naman, di pa dyan ko katulog nga, ngayon man ako exercise, nainitan ko, wala kang hinauna, di ba siya po ko katulog. So, mauna na mahigala, ang diurnal cycle sa atong utok. Kung saan na diurnal cycle? Ang diurnal cycle, mahigala, muna siyang buot nga matulog mo at gabi dili sa adlaw. Kung adto mo Amerika, baliktad naman. So, pag-abot ninyo dito, pila mo ka semana nga dili mo makatulog sa gabi. Matulog mo sa adlaw. Mo nang nagakontrol sa atong pagkatulog. Diurnal system sa atong utok. Okay. Ang diurnal system sa atong utok may gala, ang nagbuot ana, kamura pod. Atong bata pa mo nga wala mo hawak, wala mo lakaw sa Pilipinas, sa atong time zone, dili na siya makambyo. Pero kung madto mo abroad, lain ang time zone, mukambyo gyud na siya. Nga naman nga wala man ta nalakaw sa Pilipinas, dili naman ta, nagtiguang lang ta.
Nya ngano man na makambyo man ang diurnal system na to. Ang pangutana na may gala mo na gitawag nga 5-5 kay way tubag. Dili matubag. Di ka matulog sa adlaw. Di ka matulog sa udto. Nya hulaton gyud nimo mga alas 10 makatulog ka. Sus pakigda nimo wala gyapon. Kay ang utok mo to may kala magbuot-buot og change atong diurnal system. Siya magbuot-buot. Usually yun na siya, magsugod yun na ka ng daghang kay gihuna-una, daghang kay problema ng adlaw, makiri on, makiri over. Hantod dala sa gabi gahuna-una pa kas problema. Ha? Sa man to pare, ay wa man ibayad sa iyang utang. No, sa mas mari nga nang hula mo isa ka sakong bugas di wa man biyari. Ha? Di madala ni mo na sa gabi ba. Mo na mo change sa atong diurnal system. Mo change siya. Magsigi na lang yung kada gabi magingana na madala ni mo ba ang problema? Didto na. Bukalit na og kambyo ang atong diurnal system imbis nga pang gabi ilang ta matulog. Di na ta katulog. So, dalas kinabuhi na may gala. Maingon mo nga, unsaon na dok? Ay, wala. Dalas kinabuhi yun. Maski pag maingon dili na ko problema, bahala na. Bahala na ng mga problemahan mo. Di madala. Dili madala. Magbut-buot yun ang atong utok, laban na itong mga tigulang. Mao na siya nga, sa karon may gala. Halos sa tanan tigulang mo atos clinic ba. Mao na i-complain di katulog. Way gana mo kaon. Kaya nung gana may gala. Usually na way laming sudan, balik-balik. Daot ang kidney. Daot ang kidney dili yung kaganahan. Daot ang atay. Sige kag inom og tambal. Nakay mga tambal kag ginainom nga dili yung kaganahan mo kaon. Besa pag-unsaon. So kamit pay taon to ninyo. Unsa tambala ni nga di man ganahan mo kaon. So dito sa mga tambal ninyo tanawa. Og agi ka lima may gala. Nga wa gyud gana na siya kay nagababa ang imong electrolytes. Nagbaba ang sodium, nagbaba ang magnesium, nagbaba ang calcium. Usually na siya kung niagi mo mga sakit sa una. Grabe inyong high blood, hypertensive crisis, grabe inyong atakes kasing-kasing, na-stroke mo, dili mong katulog. Tungkol na siya kay mga electrolytes magbagsak. Niya, ma-revive lang na siya, pinagi sa pagkaon na daily, mauna siyang rason nga nung pakaunon tamo, dili mo pugnan kay wala na sa laboratory noy. Walay astig anak noy. Wala gyud. Kanang imong mga anak, mga pag-umangkom, maingon, ayaw kaon na nilo, ayaw kaon na natay. Kuhay dos for dos, manihapak ka. Ayaw mo magbot-bot ha, kay wala mong kabalog kung say dagan sa utok, sa tiguang, sa lawas. Mao na siya, noy. Una nga, maingon ko sa inyo nga, complicated kayo ang tigulang yun. Kay may labot sa high blood, diabetes, arthritis, kasing-kasing, at tubangon pa na, di pa yung katulog. Ang ikaunong nga problema no dali gid mo kaayo mabalian, fracture. Dali yung kaayo mo mahulog, matumba, fracture oy. Ang ampingan ninyo nga dili mabali, dili ma-fracture ang inyong hawak no. Bahala na mga bali na inyong tiil, bahala na mga bali na inyong kamot, itukod ninyo di pa sa bata pa ba nga kabalo mo tumbling, di naman mong kabalo. Ultimo ganay pagkinto, di na ganay mo kabalo mong kinto. So, pagkatumba ninyo, fracture ang kaning sa pelvis, kaning atong hawak. So, wala na itambal na dili na matabang, kay mag-hemorrhage man ka sa sulod. Pag mo-hemorrhage na siya, walay hospital, maski tibok, kalibutan, makatabang mo ba. Nakoy pasyente nga nahulog lang sa silya ba. Nakat-kat ang tiguang, kaya nagkuha lagi, sa ito gikuha niya sa kabinet sa ibabaw, hulog. Niya nakalingkod man siya, di bagsak ang lubot. Pag bagsak ang lubot, may kala fracture ang iyang pelvis. Hemorrhage siya. Napulo ka units sa dugo ang gidugaw na ko. Yapas yun ako siya ba? Pas cute.
Wala eh. Patay siya tungod atong hemorrhage siya sa sulod. Mao na nga bantayan jud ninyo gyud nga dili maigo ang inyong hawak. Kung matumba mo, kung mahulog mo, ha? Ayaw gyud ninyo dapat ayaw gyud na inyo ibagsak na inyong lubot. Ang bahala na itukod na inyo iyong tiil, bahala na yung tiil, inyong kamot, itukod ninyo basta di lang gyud ang atong hawak gyud. Ayaw gyud siya gyud. Kay wala na forever na. Forever na siya. Wala na tayo ikon. Wala na gyud ay tambal. So ang una sa tigulang, ang rule gyud sa tigulang, ang una, dili magsaka. Dili na mo saka og bangko noy. Dili na gyud. Manugo na gyud mo. Ako sa una may gala kay lagi ko kanang workaholic. Pagabot sa balay, manambay, magkarpintero, mag-usap pa ba himuon, karon dili na. Sige na lang, ba na lang, ay doy. Lansangi sa ni doy, kay nangatanggal na doy. Manugo na lang yun ko. Nya, green tang po ko noy. Ay gusto man ko magtanong-tanong. Ako na tigmando, green tang. Dili, green fingers. Green tang, kay dila na lang may pakuan pag gardening. Ay doy, ayuhan na pag trimming na akong garden. Manugo na lang yung kain taon. Kay sus, daghan kay madisgrasya ng mag-gardening ka. Abi ba ninyo wala na siya problema, noy? Na ako'y pasyente nga nagsunog lang sagbot ba? Giapil lang iyang kumagko. Nya diabetic, patay. Naputol na kong tiil ba? Wala siya kabantay nga iyang kumagko nasunog. Napil og kasunog sa basura, sa mga dahon. Hay. Mo gina yung sa tigulang dili man jud ka aware ana bakit di naman kabati na imong tiil. Para pa naman siya kanang di na jud ka why sense ba wala na sensory. So dagan kay imong bantayan gani. Mo bitan tama gina usahay ingon ka nga lingkod na lang la. Ayaw naglakaw-lak, ayaw naglihok-lihok diya la. Lingkod na lang ka. Nya kay mo man ay sugod sa gikan sa di katulog, way lami ang kaon, depression. Unya magpalpitate na dayon, nya hanga ko na dayon. Agoy. Di yun po pwede. Muna siya, kaning karong buntaga, ako mong gistoryahan og kanang partial sa pagdala sa pagkatiguang noy. Partial lang ni kadil kung ako istoryahan nga tanan ay dili mahuman ang isang katuig oy. Mo bitaw na nga ang ubang tigulang madto sa akong clinic, doktor putol-putol mo ang saon po na po nagahulat ng 30 ka bukod si pasyente. Langan mo, istorya ko isa ka adlaw sa inyo. So, diri na lang mo sa YouTube. Kung kamong di mo kapaminaw diri sa doktor sa kahanginan, dito mo sa YouTube adto. Kay, kani ako ginasulti kada buntag. Practical yun yung kay yun. Walay libro na adoy. Wala pa sa Facebook, wala pa sa YouTube. Sa ako lang YouTube. Gina siya kay alangan, Bisaya man. So, paminaw mo dito. Labaw na yun mga edad o 60. Paminaw na mo dito kay mo na ang kulam na lang sa ato noy mga manang mga manon perma na lang sa wati si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Kung na mo mga inquiries mga gala dito gid mo sa akong sekretary pangutana mo text mo call mo sa landline dito mo sa akong sekretary gid kay either tubag ko ka isa di na maduha ba? So, kung daghan kayo mo pangutana, dito na mo dito sa iya, kuhaan ang numero, kanang numero yun, ang mo inyong ipangutana dito. Ayaw mo i-attempt og text sa ako, kay di labad yung kumutubag, labaw na kapoy na kog tinubag sa mga ospital. 0995 221 8007 0995 221 8007. Ayaw ninyo i-confuse ang akong personal kaysa dito sa number sa secretary kay sorry lang yun, dili di ko mutubag most of the time. Dili sa radyo pag text mo daan kay ang kaning akong ginabasa dire kung di na ako makaya sa basa tanan
matangkong ni. Sunod simana pa ni matubag na ko. So, text na mo daan para ma-appeal siya sa every Monday na kong nga live. 0916 594 77 0916 594 7747 0916 594 7747 0991-731-6258, female, 63-year-old, labad ulo, kada gabi, dugay, makatulog, wala may palpitate, sige kalikot, smart, phone until midnight sa mata, kaya nilok, daily in taon, day. Muna akong istorya karong butaga, so kung wala ka kapaminaw, ato sa YouTube, balik ka. Nganong dili man jud ta katulog labaw ng mag-edad na ta. Mabotag siyam-siyam sige tagbalik-balik og istorya pero maminaw na lang ka sa YouTube 0997-428-8902-24 babae. Dili regular menstruation na ay PCOS makapa-check up na unsang dapat buhaton. Kato tama to day. Sunod sa gihatag sa OBGYN. Kaya usually, kung edad ni mong 24, mag-irregular gihapon na, pero dili na siya acceptable. Kaya ang mag-irregular, ito ra sa mga 16, paingon sa 20. Pag mag-21, 22, 23 na imong edad, usually regular na yun na imong pagregla, unless na yun kay problema. Kanang naay PCOS, talaga na irregular yun ang menstruation. 0951 374 9370, 64-year-old Gloria, taga Asuncion. May ubo sa kadlawang, katul, ilong, koneksyon sa ulo, unsay tambal. Ang kwaniday na kay sinusitis, so dili gyud na siya mag-correct. Ang una, di gyud ka maligog bugnaw, di ka mag-aircon, unya na kay ipasirit sa imong ilong na spray, Drixin nasal spray. I-spray na imong alas 6 sa gabi o dayon imong higda for isa ka bulan kay para maugag yun ang imong sinusitis. Tabletas, waypik. 0955-138-4305. Lalaki, 14-year-old, hagunoy. Unsay tambal liog daghan lusay gikan sa walang dalunggan padulong sa tuo na ay isa kadako sa kuko sa kumingking kaning mga lusay sa tigulang noy ang mga lusay sa tigulang daghan kay problema kay usually na connected na siya sa leukemia, cancer of the lymph nodes noy. Connected sa imong mga infection sa baga, connected po na siya sa infection sa imong tiyan. Labaw na gyud sa liog, sa imong stomach, colon, large intestine, sa tinai. So kani siya noy, lusay lang imong may bantayan pero daghan din na tan-awon ang labaw na gyud sa imong tinay. Kay ang lusay kung sa nag-edad na daghan kay problema nga pahitaon sa doktor. So abin ninyo baliwalaon na ninyong dire sa lusay sa liog. Ayaw, kay dili lang na sa baga noy. Kung sa babae pod kung maglusay gani ang imong mga nga tigulang na mo, labaw na mo malabas na mo 50, babae 50 edad in above, na nailusay sa liog, maghuna-una dahil mo kanang mga cancer sa tutoy. Okay? 0948-637-7510, 70-year-old, babae, padada, mayo ba ang Centrum Silver? Bisa kung saan vitaminoy nang basta mo kaon lang yung eksakto. 0942-807-3544. 70 lalaki. Unsaon pasabot sa atherosclerotic
aorta o spondylosis deformis, thoracolumbar spine. Hinaot matubag nimo dok kanunay mi mag-atang kada buntag sa alas 8. Ingani noy. Kanang mga Latin terms sa mga resulta sa laboratory, ayaw na lang yun mo paluma-luma o sabot. Dili yun mo kasabot no kay Latin man in tao na. Ang doktor gani nga dili kayo hanas sa Latin, di makasabot. Ako gani nga nag-eskwela man ko pagkapare noy. So nagtuon jud ko og 4 ka tuig nga Latin. Istorya gyud. Ha? Amo pang i-translate ang Latin gikan sa English paingon sa Latin. Gikan sa Latin paingon sa English ang rise and fall of the Roman Empire. Katong history ba? Nga mapilat unsa kadako ng volume anang istoryaha ana. Dako kay libro noy. Pero gi-translate namo na siya ba? Latin to English, English to Latin. Una na lang. Pero pag eskwela na ko og medical school, ha? Mularat lang akong mata. Kaya di ko kasabot. Hantod nga na doktor ko, nakasabot na ko. Kaya naman may medical terms na specific sa medicine yun. So, maingon ko sa imo, kung sa may atherosclerosis, miski pag maingon ko sa imo nga, it is the build up of cholesterol in the blood. Maingon ka, ano man nag-build up man na siyang cholesterol diya. Kinsam na si cholesterol. Tawa-nawa. Dili, gano'n kasabutan na ba? Nya, insignificant biya kadaghanan ananoy. Ang pasabot na ko sa insignificant, wala may concern na unless magatake mo kasing-kasing, mag-stroke mo. Kana, importante kayo na siya, pero wala may tambal na nanoy. Ha? Ang tambal na nanoy kung sa kasing-kasing, i-bypass na. Kung kaya pa, itimbiring. Muna ang tambal ng atherosclerosis. Pero, in layman's terms, sa inyong dili mo mga doktor, ayaw na lang mo una-una ana. Kay waman po mahimo anak niya. Spondylosis deformis. Kung sa Bisaya o nako ni, spondylosis deformis, nahiwi ang imong nahiwi tungod sa sungay sa imong bukog. Patay kang bata ka. Asa na dok? Ha? Ibutangan pag yung thoracolumbar. Asa may pasabot sa thoracolumbar? Thoracolumbar, ang spinal column nimo sa dughang, thorax, ug sa tiyan. Katong spinal column nimo ba? Sa likod. So, tiyaw. Spondylosis deformans thoracolumbar. Patay kang bata ka. Lisod na siya ka-explain sa mga layman. Miskwila sa kapag-doktor bago ka makuan. So, kung ang pinakamaayo, munta na kasi mong doktor. Dok, i-interpret daw sa Binisaya, parehas ng Dr. Kagapi mag-explain sa radyo, kung unsa na siya spondylosis deformans thoracolumbar. Oh. Kung di ganun siya ka-explain, Dok, balik medical school, Dok. Paseminar sa... Ha? Ito na niya, upat ka tuig, no? Kung dili siya ka-explain sa Bisaya, ay, bunala, 2 puntos. 0906-819-6276. Iya po ng responsibilidad nga mag-interpret mo eh. Ha? Dili lang siya masuko. Kinalang musulti yun siya. Unsa na siya? Unsang kabawa na. Dok, nagpalit ko og oximeter. Wala di ay ni pang BP. Ay, Santa Cruz, Digos. Wala may BP ang oximeter na eh. Oximeter. Ha? Mitrohan sa oxygen. Wala na siya taong pang blood pressure. Uy. Ha? Ang saan paggamit, itusok na imong tudlo sa oximeter, ulata mo gawas ang numero. Ang mo gawas nga numero sa ibabaw, mao na imong oxygen nga nasulod sa imong baga. Ang numero nga mo gawas sa ubos, sa second layer, una ang kilometrahe sa imong pulso.
Kung nakadungog mo sa ako, mag-explain aning pulso, kana siya. Mao na siya ang mitrohan nga maka-measure sa inyong pulso. Di na mo mabilang, kay lisod man po kayo magbilang. Ang doktor man og nurses, kay balo mo bilang anang pulso doy, nga walay gamit-gamit og relo. So, muna, gi-imbento ang oximeter. Pasalamat yan ko nga na siya. Karon na, nasa relo noy. Nasa relo. Kanay akong gigamit ron sa akong kuan. Relo na ako. Naay pulso. Naapoy kuan. Ang kadaghanan ko sa pila ka kusog ang oxygen diri sa akong ginawa. May bawaan po na ako kung nagpalpitin na ba ko. Kaya wala po ko, pila kalakang kung himo, gikan diri sa kaunan, paingon sa kuan, sa kalibangan. Iyang i-measure na, ma-measure niya tanan. Mo ni ang kuan sa kaning relo ha. Kay, naidaghang relo. Barato lang gani ang uban, maabot lang sa 3,000. Pero, mayo kay gyud siya. Nagani isang maka-measure po sa imong blood pressure pero dili ko mo kuha na to kay dili kay accurate. So, kani ang kaning relo nga para lang yun sa imong pulso, sa imong oxygen, kay mo na ito importante. Kaning mga pila ka buok nimo lakang, okay ra na kung nag-jogging ka, kung nag-exercise ka. Kung nakay target nga makalakaw kag 3,000 ka lakang sa tibok adlaw, kani maka-measure po di siya. Kaning noon, kaning riluha nga gihatag sa akong inaanak sa kasal, medyo mahal ni Noy. 7 kuan man siguro ni 6,000 o 7,000 nga na. Di ko kabalo ha. Kay hinatag man alangan utahan na tagpila dai ni. Pagita mo ginaanak ninyo sa kasal, aron tagaan mo ana, kanang mga wang tigo. 0943-505-2391. Lalaki 62, Korea 288. Maintain metformin buntag hapon. Unsay tambal dok hapit. Hupong nako ay. Muhupong na gani nga nagasaka ang creatinine, nagpasabot nga wala na naga-function ang kidney. Tabangunon ka noy, tabangunon na ang imong kidney ang pasabot nako. Udahon kay nag-ipon naman ang imong tubig sa lawas, tagaan yung tableta sana. Di pud mong kapalit sa butika walay reseta. So, matog yun ang doktor. Nya ikaduha, panguhaon tong mga tambal na ginainom nimo nga dili ni kinahanglan para makaginhawa ang imong kidney. Ikatulo, kinahanglan puno ka sa vitamin. Pasabot na ko sa vitamin kanang ang protein yun. Protein. High protein vitamins. Muna akong ginareseta sa inyo kay medyo barato, kanang Moriamin Forte. Barato na siya, di pa sa atong ketulog. Kalimot ko sa brand name. Perting mahala. Tayo doon sa isa niya, ipainom mo katulog sa isa kadlaw, di, na. Ang minimum niyo. Minimum sweldo, nahurot na. So, Moriamin, tag-18 lang. So, sa tabangan po mo siya og itlog, kada adlaw, 2 kabuk. Kaog karne, at least, yung kadakos posporo. Sabaw, kaning baka, kaning baboy, karning manok, bisag usang karne, basa karne. Ayaw lang ng mudugo. Kaon, way pugong. Dili na tungod sa pagkaon nga manghupong ka. Wala na siya dito. Dili na dito. Ang kidney ni mo irresponsible, ana. Kaya katabangunon yung kayo mong kidney na noy. Kaya kung dili na siya matabang, 288 ang imong creatinine, taas ng 3 ka bulan, dialysis na ka. 0948-141. Pinaka-importante, ba ito yung doktor? 0948-141. 28, 98. Unsaon pagsabot sa elective, sa medical term doc. Elective gani, napakay-panahon nga magdugay-dugay sa operasyon. Elective na siya. Dili emergency. Ang opposite sa emergency is elective. Amo ng medical term.
Karon moingon gani imong doktor nga elective siya, nagpasabot nga pwede pa siya magpadugay-dugay. Moingon siya nga susunod semana na ta opera noy. O moingon siya nga pwede pa na noy, pwede na siya elective next month na lang. Mo nagpasabot sa elective. Kaysa opposite sa emergency nga karon na. Pero jud karon na gyud. Wala na gyud. Pero sa una noy, kung moingon ko appendicitis, dili na siya, emergency na siya. As soon as possible. Nga naman, wala pa man tayo mga antibiotic ng mga Mercedes-Benz na. Karon? So, naitag 25 mil nga antibiotic ba? Dili nakaugpo ang kagaw na. Tingnan mo, 25,000. Buslot ganing bulsa. So, di na may mahadlok. Mingon na nga, nakita na mo appendicitis sa gabi Sa una, bangon yun adto sa hospital, opera, within 15 minutes, opera na yun. Kaya antibiotic, tricycad, bakon pag yung driver. Karon, ingon naman ko sa akong mga residente nga, kaya ng antibiotic, ugman na ta opera, alas 8 buntag. Easy kayo na, no? Medyo nagaan namang trabaho, dili na may magdagan-dagan. O na siya kaayuhan sa antibiotic, pero mga nagamahal. Sa una, di man mo lampas o 10 mil ang antibiotic na Karon, gani 45 mil ng antibiotic. Patay kang bata, kakisa may makagamit, anak. Madato rin yung tao. 0955 0955-980-5994. Lalaki, 53 years old, Tagum. Dok, kinsa may doktor diri Tagum, espesyalista sa heart. Daghan diyan oy. Di lang ko kadumdum kay tiguang naman ko. Pero daghan kay mga bata noon diha nga imbis nga mag-practice diri sa Davao, nanganha diha sa Tagum kay daghan naman kayong doktor diri. So, nang langyaw na kadaghanan sa mga doktor nga espesyalista di pa sa una nga mag-concentrate diri sa syudad. Karon madto Tagum, Tabato, Idapawan, Digos, mga lagyo na sila, mga to ba? Ito na sila mag-practice kay daghan na buhi pa man yung mga espesyalista nga banggiitan oy. 80 na lang edad pero matanaw pa magpasyente. Basta kay nga na espesyalistas kasing-kasing. Di para sa surgeon, para sa ako no pag tungtong ni mo si tinta, mamay. Di naman kakakita. Magkurog naman imong kamot. Kunya, magkuha na ka, mangita na assistant. Sa una, operahan, takag magpiyong lang ko. Kaya maka-opera pa ko mga 2 ka oras. Pero more than that, wala na, gihangap na. Mulingkod na. Inga na, tiguang na. 0943-505-2371. Lalaki, 62 years old. Taas Korea, 288. Diabetes food. Metformin ang muna, human man siguro ni ganiha. Itong gitawa, istorya na ito. So, ingan ni mahigala. Pag magtigulang mo, dagang kayo na una. Kadaghanan sa mga tigulang, tungod sa dagang kayo gibati, magdepresyon. Nya kay kung mo depression ka, nagpasabutan na nga surrender ka, ayaw surrender. Kita mga tigulang, ang atong ambisyon mong makita sa mga apo, tanaw-tanaw, silingan, tiguang ako, pero buhi pa. Di wa pa mapirmang wati. Mo man atong pride. Pero kung mag-depression ka, kasabutan na, surrender na ka. Mo surrender na gani ka, wala tayo mahimo na. Behay sa pag-unsa ka astig na imong doktor. Mabati, ma-feel na ko na siya mahigala. Labaw na gibutan ang kong pasyente nga. Tanaw na ko terminal case, kung iba, himalat yun na yun. Ma-feel na ko na sa ila ba, mingon sila nga di na kudok, kapoy naman. Kanang nga panahon na, wala yung kimahin mo. Behay sa pag-unsay buhato ni mo. Mahinay na lang kalit iyang kasing-kasing ba? Pag hinay sa kalit siyang kasing-kasing mo undang. Mura mag-imayon nga surrender na ko do.
Unya, pag humana na, pila taon-taon, di na po siya mong ginawa. So, ayaw mong sugod. Nga maingon mo nga masurrender mo, ayaw, sukol. Kung pwede lang nananggot ka, dito ka, atake kasing-kasing, okay na sa ano eh. Kung di ba, nang hagbas ka. O diya, dito ka atakehan kasing-kasing. Kat na, may gwapo. Di pa sanang magpaluya-luya ka, di na ka musukol. Ay, dugay ka kay mamatay ano eh. Dako kayong problema ako sa imong mga anak. Problema ka, kung saan ka pagpakaon, sa kama. Ya, kadaghanan na magyud anak, di wag yung mamatay diretso, mabot pag utsinta. Mo na siya problema noy. Ang ambisyon unta sa tao noy, sa tigulang. Ay, sukol gyud pag maluya-luya ni. Sige, walking. Suroy-suroy, tanaw-tanaw, unsay makita diha nga kuan. Musukol gyud ba kay pag once nga mo surrender mo, diha na magkadakong problema nimo. May stroke, ma-paralyze, so wala na. Di na kaganahan mo ka, unsaon man kasi imong anak. Dala ka sa ospital, adito na. Kung naman galing kang pila ka milyon diyang itago, mahurot dito sa ospital tungod lang sa imo. Way kabilin sa mga bata. Mao na siya, no? Mo na inyong isud sa utok ninyo nga, ayaw mag-surrender. Sige, basta, sundan lang ko. Way surrender ay, si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.